Daghan man ang mga nabiktima sir sa mga investment scams. Pero doon ay pronouncement kagahapon ng Tagum Regional Trial Court convicting sa duha ka mga region marketing executives. Unsay tan-aw sa atong kapulisan na ni sir? Ah, sa side sa police John, Mm. positive kanino, positive yung kaning move kay kabalo naman ta daghang tayo ang Biktima. nabiktima aning kining scam. Unsay inyo reminder anis public sir? So tungod ani nagpahibalot ta sa katawan nga unsa kung ilag yung sutaon og maayo ug unsa kaning apil-apilan nila Mhm. o kung pwede kung alanganin sila Mhm. di na lang gud sila magpataka og apil-apil aning mga investment scheme kay Mhm. kanang ginaingon og too good to be true. Mhm. Di gyud Nagkaroon natin. na, wa gyud na, scheme gyud na siya, scam gyud na siya yun. Okay. Salamat ana nga kwan sir reminder. Second question ako sir. Please update us on the Bragas case sir. Basig doon na may update sa ato mga otoridad. Yes, nakapila na ta ka SITG meeting ani John, kani atong SITG Bragas, no? Kating Mhm. pagpanglugos o pagpatay sa biktima nga si Blanche Bragas, no? Mhm. Nagpadayon kita gani karon naay mga possible witness nga Mhm. nagpakita na kini o kaisog nga mo mutumaw John, no? Karon mga panahon na. Mhm. Okay. Kung ato na lang kining gi-coordinate karon ay basig anytime this week mupatimaw na gid sila Mhm. sa tuang og makahatag og mga impormasyon regarding og kinsa gyud kining mga kriminal nga luyo sa pagpatay aning pag-rape aning Blanche Bragas. Okay. So pila ka doon na tay mga witnesses sir? Yes, nalatay possible witness as of now. Mhm. Kini nga mga witnesses sir magtudlo sa driver o sa kanang mamumuno gid mismo ni Bragas. Yes, kaning driver o katong mga kauban niya Mm. nga naa sa umbak nga motor nga mao gisakyan nila, Mhm. idala nila tong si Blanche Bragas Mhm. o dito nila gihimo ang ilang normal-dumal nga krimen nga gibuhat nila. Okay. In the last few days, sir, doon ay mga abductions na hitabo sa may Kalinan area, sir. A certain Kenneth and a certain Dennis. Dili ni related, sir, sa Bragas incident? O unsay inyong clarification sa kapulisan ni sir? Ato pa nang giimbestigahan yun, no, kay usahay manggod, no. Naamang ko yung mga guilty nga mga tao nga mo declare og yun ana ay wata kabalo basig guilty gyud sila Mhm. para punuhay ilayo ang atong investigasyon. Okay. Pero sa pagkakaroon yun, di pa may maka-roll out kung connected ba yun atong rape case sa pagkakaroon, nagpadayon pa magyud ang ato ang pag-investigar niyan. Okay. Pero kini nga ang mga tagtungod ani sir, doon na may nakablatter man o nya doon ay mga statement. So, kana sir, ma-consider ba na sa inyong investigasyon sa SITG, sir? Yes, gina-appeal yun nato na. Dili mo nato na pwede pabayaan yun kay legitimate complaint pa na. No? Okay. Okay. Sir, usa pa. Patrol Region 11, kumusta atong preparation na ni sir? Or sa implementation? Yes, katong niaging simana, no, ang kanim Patrol Region 11, mao kini ang programa ni RD, no, Police Brigadier General Alden Delbo. Mhm. Kini parang back to basic, no? Sa patrolling, ato lang yung gipakusgan yun atong patrolling kinanglan. Dili giniingon nga patrolling nga kanang mawala na yun. Mhm. Tagid na sila yung mga patrol guide yun, no, nga ginasunod. Okay. Ang kada police station na siya sariling patrol guide Mhm. nga ginasunod sa atong pulisan every hour. Mhm. Ma-monitor sila kay natay mga tao ni mga officer na nag-monitor sa ilang movement. Mhm. O niya, kung musuri na sila sa mga establishmento, Mhm. pa-counter check na sila kay mulagbok na sila sa mga logbook sa Establishment. para sa mga bangko. Oh, very good. Very good. So kini nga to ang patrol ni Ron John, dili lang ningon nga beat patrol, natay mobile patrol ani, Okay. natay motorcycle patrol Aha. nga naa sila yung mga ruta gikan sa buntag antud sa gabi ini John. Mao ni atong intensified Aha. patrol system diri sa Davao City o kini i-implement pod
Oo. sa tibuok Region 11. Okay. One last minute, sir. Basig na kay advisory on the October 30 na to nga election preparation and your operational plan. Yes, nagkadoon naman yun ang sangguniang kabutaan o barangay election. Wala may problema sa ato kay naamang yun ang ato ang preparasyon na nadyo no. Nakakuha naman na, nakakamada naman ang ato mga personal deployment ana. Ang ako lang yan yo nga mutuo lang ang ibatag sa unta kung unsa ang mga balaod doon nga ipagawas unya sa Comelec kay kabalo man ta adun na kayo yung mga balaod ana nga mga do's and don'ts sa eleksyon aron sa kunya na dili daot ang ato ang peace and order during the conduct of the forthcoming election of barangay and SK. sangguniang kabataan election yun. Okay. On that note, sir, salamat kayo for the latest update. Thank you, sir. Salamat yun. Salamat po sa RMN Davao. Mabuhay kayo. Yes, sir. Anytime. Colonel Alberto Lupas, Shepe Megala sa Davao City Police Office. Mano-mano.